Asa gikan ng hangin. Huy, naku pangutanan ninyo. Kulbaan ang buto nimo. Dili. Asa man gikan? Dito la. Tapos nitagan man ko kay ulan. Nagpasingulan ka? Wala. Binawag pasingulan ka, kulbaan ba kunin mo ito? Tulog ko diri ba? Sa'yo pangutanan nimo? Ang payong ako. Oo. Sa'yo pangutanan nimo? Ako pangutana. Oo. Diri na tong mainland. Great baka. Saan may istipihin nga na? Question na. Oh, Sige. question. Oo, sige, pangutanan. Sige, sama na. Asa gikan ang hayag sa kalibutan? Asa gikan ng hayag sa kalibutan? Ah, that is the simple questions. Sa saan? Sa adlaw. Kung gabi ang hayag sa kalibutan, sa moon. Or sa poste. Oh, Oh. Sa kurente ba? Saan mo kasayo ng mga istoryahan na? Ang sabi, kung tananin mo, be? kani question. Oh. Asa gikan ang ulan? Ang ulan, gikan po na siya sa dagat or sa ubos ng mga tubig, isuyop sa clouds. Dupurit, gibundak na balik, nagbalik-balik ra ng ulan, tubig, nagtutubok na siya, sabot ka. Tapay, pangtanon. Kani ikatulo. Oh, ikatulo. Dili nakakatubag ani. Nung di mo kutubag. Sige na, ikatulo ang question, be. Asa gikan ang hangin? Asa gikan ng hangin? Sa palibot. Palibot? Gikan na siya sa mga clouds. Basta, dari sa palibot ra. Mali ka. Anong mali man ko? Asam na gikan ng hangin, be? Say mo, be? Sa vulcanizing.